de ma. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Buang nga. Ay, gidaw tang espiritu ni balay na ko ba? Ito ko. Ako ginipa. Ito ang albular niya ni. Duda na ito ang malaya ni. At tukulit yun. Asa ka dun baka kitag albularyo ba? Dili ah. Sakto. May bata. Ako ni pangutanon. Dom. No. Tulala. Repeat. Salamat dong. Salamat. Ayo. Uy, naitaw. Unsay ato dong. Ikaw albularyo diri anoy. Unsa may tuyo nimo dong. Dali dire dong dayon ato ng istoryahon imong problema dire. Naalagay ko diri anoy kay matabang ka pa sa imuha ba? Ayaw de ma. Ano ka bang sa imong problema dong? Isang tinong sa kuha dong. Anoy ba kining tulog ko sa balay noy. Duyan na mo ba? Na mo gay dakong kahoy di as duyan sa balay noy niya. Tulog ko, ay ni kalik usuok na ko. Puti nga tao. Ang espiritu mo siguro to noy. Ala ka na do. Mapatabang ka ko nimo noy. No. Lado di ano. Balay. Ako na dito. Dito nga si Tia. Ato na tanay. Arado. Ato nga. Agay kasi kita ko hawak to. Hinay ra noy, hinay ra. A few moments. Ayaw de ma. Noy. Uy, sama Ano akong balay noy? na dong. Matay dong, maju na nagpuyan na imong balay dong. Kay mubukal akong lana dong. Oh, Mo ba noy? Sudlo na tong balay na ko noy. tara. Agay. Kung kuan sa kwarto ito noy. Ay, basta dito o ka dong. Kay kalag-kalag. May ano nga panahon dong, no. Ayaw de ma. Limutay ka dong. Tuday noy. Kalag manday noy no. Oo, kalag mo. Tawan noy oh. Tado. Wala nga puyan imong balay dong. Tawan noy sa man noy. Tumog noy. Ang dong, ang bata nga ka ng kandong. Namatay. Diri ko nga panaw noy. Mo ba noy? Bas na noy. Noy. Ha? Wala noy, ito noy. Diba ano mo ko diri ang balay noy? Ayaw de ma. Ikas kwarto. Tay noy, palbaan na minukuan niya ang balay noy. Ay, kadlok dong kay naat ko din. Kita ang gutong irinyambak niya noy. Wala ay kadlok ato dong kay di na sa kadusa ko ang Gay magkana yung gahom noy. okay, ito may ano palaya sa dong. Tay noy wala man italab noy mong kuan noy. Nini kakain dong, kaya kini dong. Ang dami ng tadaan na nini. Unsa man maayo ani noy? Ang ladaan dong. Unsa man noy? Nilas dong. Chak hilas noy. Ay, basta dong ako na bahala sa imo diha dong. Chak hilas noy. Noy. Run.